Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungo sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ugangang mong kalapasan, intan papasa o gayaw inondomin. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas, gisampit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungo sa imong gugmanga, walay sukod. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Grasya kanimo. Atong hinumduman karong adlaw mga pag-ampo alang sa atong mga isuon nga mga parokyano ni San Jose sa Mabulo nga minghalina. Atong hinumduman karon human sa kapistahan sa parokya usab atong pagpasinugog sa mahal nga Birhen Maria sa titulo nga inahan sa simbahan. Ug aron maandam kita sa pagsulong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot isugilon ko. Sayod ka man kiningalahot, isalig lamang sa kayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipabot ipakana ug mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala, tanon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesus, imong gipili nga takos nimong puloy-anan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga mosalmot sa iyang pangilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyugariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan. Ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babay. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin.
ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug iba, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa ato kaliwa. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon, nagdayeg kanimo. Nagpanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta. Pagkatapos daygon ang Ginoong Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayon ikalimtan. Nila nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Magantiyon ta siya kanimo sa mga panalangin. Tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagub kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imiyaw ikaw o Ginoo. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad diadto gidala sa tinun-an ni si Maria
aron didto namupuyo sa iyang balay. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan mingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya biduko siya og namatay. Ang kadakuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug niya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay. Kayong maabot nga adlaw ipapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo o ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol nila na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Hesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sa kunang ingon nga sa parokya naanda na tingali nga ang adlaw human sa kapistahan moy adlaw usa nga paghinumdom ngadto mga parokyano nga mihalina busa silang tanan na ato man ailhan og sawa atong giampo mga parokyano nga mihalina maunta usab sila makasinati sa gugma sa Dios o makaadto na sa gingarian sa langit ang puloy-an ang giandam niya alang sa matag usa kanato. Usab karong adlaw human sa Pentecostes, igahin sa simbahan si espesyal nga pag-ampo alang sa mahal nga Birhen Maria sa titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church. Bisan tuod kini ingon nga bag-o pa nga kapistahan nga gisaulo sa simbahan, apan ang pagtawag kaniya nga inahan sa simbahan dugay nang nagsugod. Gani si San Ambrosio sa ikaupat nga siglo mao may nag-una sa pagtawag kang Maria nga inahan sa katawhan. Unya kining maong titulo gigamit usab sa mga kaobispuhan atol sa ikaduhang Konsilyo Vatikano. Ug unya diha sa pagtapos niini ilang gitawag ang mahal nga Birhen Maria isip inahan sa simbahan, inahan sa katawhan. Maman gani nga sa tuig 1964 si kanhi Santo Papa si San Pablo VI mi proklamar nga si Maria pagailhon nga inahan sa simbahan. O kining maong kapistahan, formal pod nga gisigundahan ni kanhi Pope Francis nga kinahanglan among kapistahan i-apil diha sa kalendaryo sa simbahan nga kini mong kapistahan sa ulogon matag adlaw nga Lunes human sa Domingo sa Pentecostes. Ug sa Pentecostes man gahapon karon maong adlaw alang sa mahal nga Birhen Maria. O kining maong debosyon atong gihimo aron pagpalawom sa tong pagtuo kang Maria. Pagdawat kaniya nga inahan ni Jesus usab inahan sa simbahan, inahan natong tanan. Dili man na ikalimod nato nga sa inahan sa simbahan, inahan sa katawhan. Kung atong gituuhan nga ang usa ka inahan dili mahibalong mo sa likway sa iyang mga anak. Dili mo talikod sa iyang mga anak bisan unsa pa siya katingali ka kining badlungon ang inahan
Mutanog siyang anak nga iyang anak. Si Maria pagka nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios, siya atong inahan ug tingali sa atong pagkamasalaypon anaa siya nuitabang kanato nga kita mahibalik kadto sa kiliran sa iyang anak nga si Kristo atong manunobos aron sa ingon ni ana mahitipon kita kaniya disugarian sa langit ang puloy anang giandam alang sa matag usa kanato. Hinaut untang atong debosyon dilang ni panahon sa bulan sa Mayo o sa padayonon samtang kita niya pa sa kalibutan magdebosyon sa Mahal nga Maria, inahan sa simbahan, inahan sa Dios, inahan natong tanan. Palihog manindog. Sa tiilan sa krus ni Jesus, miutog yan sa iyang inahan ngadto sa iyang pinalanggang tinunan si San Juan. Ubos sa inahanong pagpangga ug panalipod sa bulahang Birhen Maria, masaligon kitang mupadangat sa atong mga pangaliupo ngadto sa amahan ug moingon kita, Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan, sama kang Maria, adunay kasing-kasing nga musagop sa tanang katawhan. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga sila nga naghupot o katungdanan sa mga gamhanan, sama kang Maria, maantigong magpakabana sa mga panginahanglan sa mga tao, ubos sa ilang pagpangalagad. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo makasundog sa panig-ingnan ni Maria diha sa iyang mapinanggaong pag-alagad. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga naghambin ug mga balatian mahupay sa maamumahong pag-alima sa langitnong inahan. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sila nga may dakong debosyon o gugma sa langitnong inahan. Makiguban na sa bulahang Birhen Maria didto sa langitnong gingharian. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Amahan, gipili mo ang bulahang Birhen Maria nga maamo usab nga inahan. Itugot kanamo ang grasya aron mapanalipdan kami ubos sa landong sa iyang kupo umakadangat kami nganha sa langitong puloy-anan kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Rugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang o ang pagpaubos. Bunga sa'yo ta o ginamang sa kamot sa tao hala sa ulipon pinagi niya ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, magampo kita aron kini atong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Duwatan ng das kinuhis kibisugikan sa imong mga kamot, alang sibday pagmay siyang ngalan, alang usab sa nung gabaslanan sa dabogyan santos kasimbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa winahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinagi niining
pagbineluay sa mga halad. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo sa among pagsaulog niining pangilin sa bulahang Birhen Maria ug pagdahig kanimo tungod sa imong mga gasa. Sa iyang pagdawat sa imong pulong diha sa iyang putling kasing-kasing, nahimo siyang tako sa pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan o sa iyang pagkatao sa magbubuhat sa kalibutan, iyang giandam ang pagkahimugso sa simbahan. Sa iyang pagdawat sa tiilan sa krus sa kabilin sa Dios nung gugma, iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak nga matawo sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo. Sa pagpaabot sa mga apostoles sa gisaad nga Espiritu Santo, iyang gihiusa ang iyang mga pangaliya sa mga tinun-an ug busa nahimo siya nga sulondon sa simbahan nga nag-ampo. Sa dihang gibayaw na siya sa himaya sa langit, iyang gialirungan ang nagpanaw nga simbahan sa iyang inahanong gugma ug mahigugmaon siyang nag-agak kanamo padulong sa langitong pulianan hangtod sa may mayaong pagbalik sa Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Daigunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Santo gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kani pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahayo sa diya sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na kato silang among giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon o gamay ikaw mayaon pinahagi ni Kristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag na kaniyo makagahom nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong, magitudlo ka nato ni Kristo atong manunobos. Amahan na mong anak ka sa mga langit, magdaygo ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pabot, dinis sayo tamayingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, mo pasayloa kami sa among mga sala, maingon gabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawasak kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Sam tagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panagiling sunay. Pagdait na. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko.
Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langit ng sakramento. Mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkiti sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagpasidungog sa mandumanan sa mahal nga Birhen Maria. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa at dalon kalinaw ang gugma ni Kristo. Ama sa Diyos. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagay kantahon ta. Sa Arkanghel Gabriel, ang iman, himaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi o luwasa sa kadaotan sa sala. Mayong gabi sa tanan. Isa.